Miguel. Bot, sao na ni eh? Sao mga labyuhan na imong ming duha? Giyon sa magyud na nimo intawon pagpangulitaw na Ma'am Lisa do nga. Gisugot ka man. Ay bawang gid ning tatay nimo nga kadaghang nangulitaw anak mga titulado. Doktor, abogado, inhinyero, unsa pa na diha yung mga dato. Nya. Ngano ikaw man siya gisugot? Bot ani na eh. Wala sa ko magdaho man eh. Dili ra bagid mo sugot si tatay nimo tiban. Ganong mo magbuot na iya nga. Maon mo gini. Musa? Di ko kabuot. Ayaw pang gilapot ng mga kalihukan ng mga batanon tay. Nga, di ka maawaw. Oh, nanong mauwaw man ko, di man ko pikasog no. Ikaw patuyang na dito sa magibati, mura ka kinsa. Ita. Ikaw, paminaw sa gud na. Oh, ano naman? Yan. Pakikulag naman lang si Teban unta ni Ma'am Lisa. Kaya, gigakos na yung siya pagay. Kaya di man gito sa Ma'am Lisa. Iyang buwagan. Kaya, pagdayo na ganing lakaw ni Teban ko, ipapyutan ko na siya kaayo ko. Biliyot mo kay mapuka ning liog na ko. Ngiga ko ni bugod. Ngik-ngik mo lang. May parehani mo. Hitiyon na ni mo kutsilyo nanay, aron sugton ka. Di ba nay? Kilom diya di ba ni? Saba diya di ba ni? Mataham lang kagyaw-yaw. Lakoy na. Abi ni mo tiban, sa gusto mo og dili, kinahanglan magbuwag yun mo si Ma'am Lisa. Kay mibahad ra ba si Don Miguel na dunay may tabo nimo? Bitaw, dong tiban. Ano na lang anang Ma'am Lisa dong, oy? Pangita na lang guglain dong. Anak pang... Kana, Si video. kana bang pobre ba dong ba nga? Parehagod na to. Dong nga ayaw na pang ambisyon ng tao ni Ma'am Lisa. Kay dato ka na sila. Dong sa punsaan dong. Ang langit dong, o kang yuta dong. Hindi sila mag-akot dong. Mararat, ikaw mo yuta sa langit dong. Kapitol ko nito. Oh, piton ka. Ano sa? Karang ko dayon. Paingon na to siya rin ni. Hoy, Ah. kailangan mo lihok lahin mo sa inyong mission ha. Kanya ka itong sulti na ko nimo. Kailangan mo tumanon yun. Aron di ta masipyat. Nakibaw na to sa klinisya mo aton. Ay, bawa na to oh. Basta timali lang. Kung unsa yung isugo, tumana lang. Aron di ta masabtan. Ano na? Maulang yun. Ah. Nasagay ka siya, iulis ko na baso. Ano ka gawas ha? Ano lang? Anak ko eh. Ayaw pa. Mga ni si Rocky. Maunay mo, bati-bati ni mo. Kanya, nahibaw na kasi mong papel. Oo, ibaw na. Sige, tara, mga Ito naman. Basta ay lang katahap, suguha lang, kutob sa iyo mahimo. Nya, bisag suguha mo yung pangamot, gawat. Ano ka, Jackie? Ano ka, Jackie? Murag, di ko buot mo to ani ko, pero tinuod man. Naglibog sa ning oko. Ngano na yun ani ni? Si Ma'am Lisa, sa may nakaon nga, ipatol magtiban? Mauna. Kanya, kung saon man ni nato nga, murag di ra bagid papugong si Teban. Saon mo tani? Ako na sa magkadayon sila. Kawa ra bay nako ang ngay mo tawag ko kumpare Don Miguel. Wajib kay angay ko. Loy, Oh. hain man Esteban.
Natuog na ba dong? Nga naman. Naay mayong negosyo nang. Among papilo, Steven. Oh ba? Uy, makanindot. Anong balita? Kung kawa din yung Steven ko, basta pag makakwarta. Mauni akong amigo nang. Bubuta ni punan sa negosyo. Ano sa man ang negosyo ha dong? Paugnat sa kusog. Ano sa man na? Si Tiban na lang mo explicar di mo anak nang. Basta nindot yung negosyo ha. Makakwartag ni Tiban na rin. Oh, Rocky! Nagsigi naman lang itaong kakatukoy. Wah, may tari, way buwang. Bay Tiban. Ang akong amigo, Glenn. Oh, bay. Saan ka? Walbol ka? Walbol. Gi-repair ka gaki nga papilon ka ni negosyo ah. Saan nang negosyo ha, bay? Basta nindot ni bay. Ato lang unya ta sa gawas mag-istoryahan Mamay na mapagpan. Hindot ada. Nay, hari sabi ha. Hinugan ako sila kadali. Nya nang, di kami magdugay. Hari sabi. Dong, Tiban, ayaw ba yung Oh. paggabi, ha? Lagi, hindi na mo pagkabian si Tiban. Isang tus na kita. Rocky, ano ito? Katumusa. Kuya, ito. Asang buto sila. Pagsambot mo ko na ito sila. Kaya doon lang ko yung negosyo. Gusto man negosyo ha? Oh, amot lang. Mangutan na tayo yung Tiban, niligamot niya. Ikaw ba? Sandong mo sa kadayon. Nga naman di ay. Kibaw ka nga. Piligro kang kinabuhing Tiban. Dagang ginumot niya. Kung tabangan to siya. Kisa may kadumot niya. Ay, pagpupag-iguhisgot ni mga dako isuko si Don Miguel. Unya, ibahad pa ngayon, gado na may tabo ni Tiban. Siya mo naman sa Tiban, kadako ni Don Miguel. Dili siya kalikay nikita niyang Don Miguel. Unya, mabasa niya unang-unang Don Miguel. Ha? Kung suko sa tao, harap pagpapatay ni Tiban. Di kay kanara. Ang mga karibal ni Tiban, dili ka manimaos? Ha? Peligroso kayo kung anak ka. Kinahanglang ato siyang bantayan. Dili ta musugot nga mulakaw siya bisag asa. Akong manupano sa una, si Blas Balo, namatay sa pagbismita. Uy! World title na unta ko siya, sunod tuig. Mga binilyo lang tato sila. Oh, nya. Dulan pa yun. Dolar mo lang. Sa on, wa may swerte. Kini manggod si Rocky. Ikaw man yang gitudlo nga mag-build up ko may laking oksidor. May potensyal ka. Katura ba si Plus Balog, no? Pare-parehar ba si Paglawas? Oo ba? Gusto si Rocky. Kung gusto nada ka, may tsansa ka maka sunod sa lakang ni Blas Balog. Ya. Manok ka may sige ng ukuptangin sa mga pagkabaw na to, ano yun? Ay kabalaka. Master ka unya ka. Build up mo ka na mo. Mau yun. Desidete ang tiban. Anong magsubo na yun ka? Anong mo sabot, kapilim din mo sa militarisan mo. Kaya uyab na ba mo? Anong nakay ikapusigat mo ba niya? Daghan na ba kay kakaribal? Ano niya? Di isang ka mabiya sa tapan sa mga karibal. Di pulting ni Dokta. Unya, kung ganahan ka, muadto niya ta sa gym nila Judah. Nindot kay napay. Nindot sa kailang gym. Sama. Ato kita. Ano ka nun? Pag-apal dito taxi. Magkakwarta pa ka. Magkaamto ka pa.